Ako din si Kapitan Arnold Mercado sa Barangay Kinuskusan, sakop sa munisipyo sa Bansalan, sa probinsya sa Davao del Sur. Una, first term nako sa Kagawad ug first term po nako sa pagka-kapitan karon. Nagkakaroon din sa office ni Gob Ibrahim, mamatay mo kanina kung siya ito sa tayo. Una, tungod lagi sa gipatawag ko ni Gobernador kay mahitungod sa turnover sa maong arko nga iyang giput up nga dako kay nga proyekto sa probinsya sa Davao del Sur ug garbo ug proud kay ko kay sa ako yung bansalan sir na himutang ang maong arko. Ikaduha, isip usa ka kapitan sa maong barangay, gikinahanglan gyud nako muyokbo ug mutahod respeto sa atong kasamtangang gobernador kay nakita naman nato ug unsay kaayo niya sa tinuod lang dili na gyud dapat mag-istoryahon pa og kinsay mga kagases ug unsay mga kagases kay makita man gyud nato nga ang ilang mga proyekto alang gyud sa katawhan. Gani sir, sultihan ta ka sir, atong nilabay nga anibersaryo sa akong barangay sa Barangay Kinuskusan, iya akong gihatagan og usa ka kalingawan mautong layban nga gani ang tibuok gyud katawhan sa Barangay Kinuskusan. Nalingaw, nalipay ug nagmaya sa maong kalingawan nga gi-provide sa atong kasamtangang gobernador si Honorable Governor Dudo Racagas. Unsa ang mga proyekto nga nahatag sa mga kagas ni Gob sa imong barangay kap? Una sir, sa wala pa ko nahimong elected official when I was in Maguindanao, pag uli nako dinha, naanay ka nang hatag ang mga kagases or sa panahon ni gobernador nga wala ko diha. Una, ang kining gitawag nato barangay hall. Ikaduha, kining atong gymnasium, health center o daycare center. O kanang gitawag nato mga barangay roads o provincial roads, no? Mga concreting. Iyan ang gi-provide sa mga kagasis. Gani karon nga atong nilabay nga eleksyon, dili ko nila kaalyado o wala gyud ko nahimong tabang sa iya kay lagi committed ko lagi sa amo pong sa pikas. Pero iya kong gitagaan og more than 1 hectare, almost 1 hectare, 1 kilometer, 1 kilometer nga concreting from Kinuskusan up to the last the boundary of Barangay Darapuay. So I think moabot yun na siya mga more than 10 million ana ang maong estimated appropriation ana nga maong gihatag sa ato kasamtangang gobernador. Kap, sa nasulti nimo daghan ang mga proyekto sa Kagawad pa di ba? Mga Tinuod na sir, oh. proyekto gikan sa mga kagas pero unsa ang ato ang nahimong rason or sa hinungdan niya nung wala ka na aliado ni Governor Kagas? Una sir, sa politika man gyud sa tinuod wala gyud koy hunahuna nga mosulod niini kay niadtong 2013 yata kung wala ko na mali sa barangay election gipuno lang gyud ko sa maong linyada. Karon wala ko knowledge unsay politika kay agriculturist ko. I was in Maguindanao for almost 17 years. Usa ko dito ka salesman at the same time nahimo kong community organizer. Din isa ko sa Salam Council elders dito sa Islamic religion. Then pag-abot nako diha time to na transfer po nako akong registration. After a year, niabot na ang barangay election, gipuno ko nila. Then, nidaog ko number 5, nga wala gani ko naning gamot, nidaog ko. Then, after sa nahuman ang maong election, nisunod na po ang election sa barangay, nidagan ko sir, first time lang ko sa Kagawad, unya, gitry na ko nidagan pagka barangay captain, mauto nga, nakaluyan, nakachamba. Ang rason sir nga nung wala ko, inakay nga no, una, nakakommit ko sir, una, kung naduulan sa side, sa pikas, sa provincial level, and even municipal level. So, I was committed before. So, lisod po gayo siguro nga, bakwion ako, kaya ko, mubarog yung kog asa ko. Pero wala na nagpasabot sir nga katapusan na sa kalibutan nga wala na gyud tsansa nga magkauban mi ni gobernador gani nangayo gyud ko niya o ganang gitawag pasaylo na kay ngano dili na ko
unexpected na ko ang akong pag-anhi karon nga ingon ana ang treatment ni gobernador sa ako. Nindot kaayo buutan kay siya rin ako. Ang akong expectation, sir, durting layo ara. Siyempre, normal, kapitan lang ko. Bati po kog nervyos kay halang dong gobernador imong katubang, di ba? Pero tungod lagi sa maong incoming turnover sa maong arko diya sa akong barangay, dito ko murag nagkaroon ko og kanang strength. Pero kabalo ko dili lang gyud to mo ay purpose nako nganong na ako diri. Ang ako gyud dugay nako gusto mo anhi diri nga ma-draw in draw gyud nako istorya si gobernador, mahimamat nako si gobernador, ma-explain pud nako akong side isip barangay captain lang sa maong barangay sa barangay Kinuskusan. Kap, gingon nimo kaganina na nakapangayo og pasaylo ni Gob para sa unsa ka sa imong nahimo. Nangayo kog pasaylo inakay ngano ni atong nilabay nga eleksyon wala gyud koy nahimo nga tabang nila apan sukwahi ang ilang gibuhat instead masuko siya nako instead nga iya kong kasab-an pero iya kong gitreat og mayo gani niingon siya nga imo man ang desisyon pero ako ug unsay akong mahimo akong himuon para nimo ana siya. Election last 2019 dito, kumusta si Gob dito Sa tinuod, dili man gyud ingon layo kayo biya sir, pero tungod pod kay na ako'y mga kaalyado dito, mga sympathizers nako kay ang kaming pamilya Mercado, kami gyud ang pinakadakong pamilya sa tibok Kinuskusan. So after the election, then the election paper was gone. I explained to the people nga gikinahanglan gyud nga mo bow ta, mo respeto, then let us forget everything regarding election and let us unite then with the administration of Kagas, especially Governor Dodo Kagas and family. Siguro mga last two questions na lang. Kap, kung abot ang panahon na pilar may dagan sa panahon ng mag-eleksyon na usab, ug nanaw say may mong katbang siguro na dati imuhang suportahan. Sir, karon pa lang sir, ingnon ko ni Governor Botboton for several election na pildi siya diha sa among barangay gani na 17-0 for the last election tungod sa akong paningkamot. Inig abot sa panahon sir, di ba mo abot man gyud ang election. I will do my very best nga si Governor Dodo Rakagas ang magpatigbabaw nga mo daw. Inakay ngano, dili na ingon nga giistorya ko ni karon kay mangayo kog proyekto, i-take advantage nako sir. Dako kay kaulaw nako kung mangayo ko. Dili na ingon nga na. Inakay ngano, nakita nako og unsay mga significant result sa gibuhat nga mga proyekto, programa, project sa mga Kagas sulod sa probinsya sa Davao del Sur. Ilang gihatag ang para sa katawhan ug ang para sa katawhan gihatag nila para sa katawhan nga makita gyud sa katawhan nga kanang ilang gibuhat gamit og gikinahanglan para sa katawhan diri sa sulod sa Davao del Sur, probinsya sa Davao del Sur. Gani dako gyud ka akong pasalamat una sa Ginoo, ikaduha sa atong gobernador. Utrohon nako unexpected gayo, no, gibiyaan nako akong kanunon paniudto ni anhi ko diri. Pero siguro this is the will of God nga mag-meet me ni Governor today, ani nga time, just because God had purpose for everything. Then isip usa ka anak lang niya, kay kapitan ko, gobernador siya, nangayo gyud kapasayloan nga ni atong niaging eleksyon. Wala ko nakasuporta niya apan karong adlaw ni Yokbo ko niya isip anak kay ngano siya man ang atong amahan sa probinsya sa Davao del Sur. Kapos sa mensahe mo sa mga katawhan kap, especially itong mga ni Puma, sa Timutaran, ug sa mga kadaghan yung mga Mercado family dito na sa imong desisyon karon. Ang ako lang ipabot sa tadang katawhan diri sa probinsya sa Davao del Sur, sa munisipyo sa Bansalan, labi na gyud sa barangay Kinuskusan nga magkahiusa ta. Suportaran nato ang programa sa atong halangdong gobernador sa matag kabarangayan, munisipyo, inakay ngano wala na tay pangitaon pa, tanan gihatag na niya para sa katawhan sa Davao del Sur. Gani pangita mog barangay nga hantod karon walay gymnasium, walay barangay hall, walay health center. Tanan kompleto just because of Kagas family, especially our
present Governor Honorable Douglas Racagas. So magkahiusa ta, padayon ta. So gikinahanglan nato tan-awon ang kadaghanan, dili lang atong kaugalingon. Ing kay ngano, igo og siguro tama na ang mga butang nga gihimo sa mga kagas nga atong tan-awon nga sila di ay gahandom gyud og kaayuhan para sa kadaghanan, para sa katawhan sa probinsya sa Davao del Sur.